ma'am, pang patambok? Vitamins man ni. Vitamins? Sa unsa kanina siya nga kuan, ma'am? Sa Lazada ka ni order. Order ka? Wala. Atay pambayad 2850. Okay. Wala akong kwarta. Ano ba ba mo? Ikaw. So, sa uma, ma'am. Ay, ang pangalan sa Lazada. Dili pa na mahimo nga kanang magatod mo, ma'am, no, nga walay order. Dili to, ma'am. 2,840 after delivery. Wala ko nag-order pa. Ano na mo sa imuha lang ga kay basig mo man nimo. Ha? Deliver sila og takpan. Unsa na siya, ma'am, pang patambok? Vitamins man ni. Vitamins? Sa unsa kanina siya nga kuan, ma'am? Sa Lazada ka ni order. Tambak. Ikaw nag-order ka? Wala. Ha? Nag-order ka? Kuan man, ang nakapangalan kay Cassandra Faye Smith. Pang vitamins man na. Ipabayad 2850. Okay. Wala akong kwarta. Ano pa ba nimo? Nakaw. So, sa uma, ma'am. Ano? Oo. Order og Tambal vitamins pang oh. Si tita, ambot si tita og naay pang bayad. Pangutan si tita. Sa Lazada man ni gipaagi god. Isa din nag-adriya. Yang pangalan sa Lazada. Dili man na mahimo nga kanang magatod mo, ma'am, no, nga walay order. Pila to, ma'am? 2,840 after delivery. Wala ko nag-order pa. Bislit. Wala. Ambot lang. Ikaw di. Nag-order order te. Punta ko na hayang papa kay babayaran na to. O gani. Wala sa uma. Kwarta bigya. Kuan pa to guma, ma'am. Si Eh, Lula. Ay, kwarta si Lula. ana gani ko sa iya, ma'am. Nag-ana gani siya sa kuha ganiyang buntag, lula. Magbutong lang ta. Ingko man ko'y kwarta. Ah. Motong isa ka lula. Naghatag og 100 kang sa iyaha kay ipangbutong daw namo. Uy, nag-ihaw Ay, yang birthday lula. ni mo lang ga? Oh, happy birthday. Natulong jud iyang birthday sa iyang utang. Anong order? Wala lagi ko nagutang. Ano nga nagpangalan? Sila yung nagamit. Lang. Sa una na, kuhaon na to. Ulo ba yato ka buti ga? Kung 20 lang akong iaamot. Di ko oy. Lagi ko nag-order. Ala, oy, patanaw na mo sa imuha lang ga kay basig may nungduman nimo. Ha? Malihog may ikaw nang abri kay sa imuha mo nagpangalan. Ano ay kabayan ka karon kay ikaw nag Happy birthday! Surprise! Hilag! Nabayaran na din mo. Birthday niya ron. Imong mama, mag-thank you ka kay mama. Nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin. Pinamasdan pati pagkulit. Kasi na, Ate Brad. Langga, sorry, napapaan ka. Ay sa pagtimpla ng gatas mo. Ani, dali lang ga. At sa umagang Napapaan ka. Sige katawa ni Ate. Babang nito ga. Saan ka napalbaan ka o nalipay? Ah, walay ba yung nun? Ikaw ang naay kwarta. Dili ka, dili ka. Oh, happy birthday! Nagilak. Naa daw si Lolo Opong. Oo. Asa, ma'am? Nagpa si Papa. Bali, so ako lang usang ipaabas, ma'am. Ah. Lalo sa paabas na kong motor. Ah, sige. Isip na ang kanilang Wala kay idea, ate. Kabalo ka kung kinsa ni. Why yung jacket? Why yung jacket kay wala, wala. Nais mo'y Abi ang Hindi sa Kuya Bill. Ah, naay message ang nagpadala sa imo ha. Hi, anak. Happy happy birthday. Nak, ikaw ang best daughter of the year. Happy happy birthday, nak. On this special day, I wish nak a lot of happiness, good health, and long life. Success, love, peace, and joy. Happy, happy birthday, anak. I miss you so much. Enjoy your day. See you soon. I love you. Palangga kaayo ka. Kaayo ta ka. Love, Mama Gigi. Ah. Wala na ka sa gikan. Magdahon. Sa ingon sa imong Kabalo mama. na misa la wala kabalo kanisa. Ano lang. Isa pa. Isa na po siya. Ah, safe siya dito sa iyang trabaho. Wow. Ingaw na kayo kasi mong mama. Oh. Happy ka sa iyang gipadala? Lo na lang tagpuan, ma'am, kandil sa niya. Ah, Kay sige, wala pa man sige. kasi lolo niya. Sige, nagpa-booster pa magusto ka. Taas ba yan, baby? Papa, Ay, wala pa to. Basig na ba to dito? Ano ba to ganina? Duwat-duwat pa to. Kantahan na to siya og happy birthday. Taas, baby. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Kanta, kanta. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati. Langga. Ah, make a wish and blow your candle. Imong wish sa. Nagabidyo ka niya. Yay! Happy birthday! Palakpakan nato. Happy birthday. Asa man to si mama? Ay, hindi padala si mama nimo nga ano nga teddy bear para sa imo ha. Kani sa daw imong ihag habang wala pa imong mama ha. Okay. Dapat sa nato si Lolo. Dali. Wala, uy! Awa. Happy, naka-blow na sa candle niya. Nauna na siya kay wala ka man. O, ikaw na po ka. Ito na mo candle. Okay. Happy 72nd birthday. Papa upo. Lahi. Dali, dali ka tayo, dali ka tayo. Ma'am Joy. Okay. Lopod. Sige, make a wish and blow your candle. Ah, grabe. Pamigsanan po na. Kapit ako nadala tayo. Wala. Wala. Nasa Na, message abot para sa sa to. imo. Basta padali daw ka. Wala siya. Ang happy, happy 72nd birthday. Wish na ko nimo. Tagan pa ka ni Lord og long life of always good health pa. Pasensya ka na katong pizza dos, wala kay cake. Kaya plano na nako na isabay na lang kay Cassandra. Happy happy birthday, pang. Love kaayo ta ka ug I wish you all. Love, Inday Gigi. Salamat. Sa imong ingon tay, sa imong anak. Salamat kayo. Salamat kaayo ra gyud. Kayo. Salamat kaayo mo ra to. Ah. Okay, happy birthday. Asa na si nanay? Ay, unsa imong wish sa imong ako ug sa imong bana? Kasi imong wish pa. Ay, picture, picture. Sa imong maingon. Sa daghan pang mga tuig nga maabot sa iyang birthday, tagaan may lawas. Para kay Cassandra to. Kay Cassandra, day. Happy birthday, nga unta, tagaan pa kag daghang tuig nga maabot sa iyang birthday. O magminutan kita no. Gusto Wala yun, ko ni Cassandra, oy. Ah, naghihap na kani kwarta oh. Naghihap sa gana. Okay. Bye. Unya, wala kiss ay diha. Ay, wala. Wala, wala, wala.